sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Mayong adlaw sa tanan. Salamat sa Ginoo ning lain sa nga opportunity nga minaw ta sa iyang nga pulong tungod kay sa atong espirituhanon nga bahin, kinahanglan nini mao ang pagpakaon o pag-feed sa pulong sa Ginoo. Now padayon ta sa ato nga series sa Lucas, sa libro sa Lucas kapitulo 5 sa bersikulo 27 hangtod sa 38. Mo ni ato ang passage nining adlaw. Again, Lucas kapitulo 5 bersikulo 27 hangtod sa 32. Kung doon na may mga Biblia, pwede niyo ablihon o samtang magbasa ko, pwede inyong sundon sa inyong mga mata. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa ato ang passage nining adlaw. Sa bersikulo 27, nagingon, human ini milakaw si Jesus ug ang iyang nakita si Libay, usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Ug mitindog si Libay, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya si Libay naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus, ug dito'y daghang maniningil sa buhis ug ubang mga tawo nga nakigsalo kanila. Ang pipila ka mga parasiyo ug mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, ngano nakiguban man kamo pagkaon o pag-inom sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala? Si Jesus mitubag kanila, ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyang mga pulong.
Dalaygo ng Dios nining orasa nga diin maghisgota sa libro sa Lucas nga diin atong makita dinhi sa panahon nga si Ginoong Hesus naa siya sa iyang nga ministry nga diin nagpadayon na siya pagbuhat sa iyang nga buluhaton nga din sa mao nga ato ang hisgutan karon sa atong passage sa Lucas nga din before niya nakita si Levi, before niya gitawag si Levi aron pagsunod kaniya nga diin siya nagsangyaw na sa lain nga mga dapit nga diin si Ginoong Hesus dili lang kay nagsangyaw sa maayong balita ngadto sa daghang mga tawo, siya usab nag-ayo sa mga masakiton nga mga tawo o bisan sa mga tawo nga diin na demon possessed, siya nagpagawas sa mga demonyo ngadto sa mga tawo o daghan na ang nabuhat ni Ginoong Hesus sa iyang pagministry nga diin siya ingon nga diin sa mao nga buluhaton daghan na siya og naagian og sa karon sa iyang nga padayon nga paglakaw aron sa pagmantala sa pulong sa Ginoo iya nga nakita si Levi after niya giayo katong usa ka paralitiko sa nang mabaw ani nga bersikulo nga diin milakaw siya og sa paglakaw ni Ginoong Hesus iyang nakita si Levi nga kining ginganlan og Levi nga diin sa mao nga passage atong makita nga dunay nagdaghan nga mga tawo nga na-involved nga dinaadya si Jesus na ang mga disciple kauban ni Jesus na si Levi mao ang gitawag sa Ginoo nga tax collector nga naglingkod sa iyang opisina nga diin sa mga scholars nag-ingon sab sila nga kani daw si Levi is mao usab ni si Matthew nga diin ang Levi daw mao din ni ang Hebrew word and then ang Matthew mao ang sa Greek word. So mo ni sa mga scholar nag-ingon nga si Levi ug si Matthew isara. But atong makita sa atong passage nga si Levi usa siya ka tax collector mao ni iyang trabaho. And naapo diha ang mga parasiyo nga atong makita nga nagbagulbol kay nganong si Ginoong Hesus ug mga disipulo kauban sa pagkaon ni sa mga makasala or sa mga maniningil sa buhis. Now atong makita diha nga diin ang tax collector diin nini nga panahon is gi-consider sila nga mga makasasala, gi-consider sila nga mga kanang daotan nga mga tao tungod kay ngano man sa ilahang context ang mga tax collector o ang mga maniningil sa buhis is nakita sa mga tao dito nga diin kini daw sila mga corrupt kaayo. So corrupt kaayo o kwarta. So ingon na. And dili lang kay corrupt like grabe usab kadalo. Sa diha nga mo lapas na sa deadline ang like baryonon nya sila nga mga tax collector like ingon na nga siguro sa ilaha nga panahon patubuan or kung mulapas na isud na lang sa bulsa dili nato sa sudlanan like inana. So grabe ang kanang corruption sa tax collector before sa mao nga context sa ato ang passage. So mao nga gi-consider sila nga makasasala. Nga din ngining orasa maghisguta sa mao nga diin ministry ni Ginoong Hesus sa mao nga passage nga ato nga pagahisgutan nga diin ang ato ang pagahisgutan karon or ato nga tema nga diin si Ginoong Hesus nagtawag sa mga dili qualified, sa mga disqualified, nagtawag si Ginoong Hesus sa mga disqualified aron himuo niya nga qualified. So ato makita sa ato nga passage karon nga diin makita nato sa bersikulo 27 hangtod sa 29 nga diin si Ginoong Hesus pagkakita niya ni Levi iya kini nga gitawag mingon si Jesus kaniya sunod ka nako ug mitindog si Levi gibiyaan niya ang tanan ug misunod kang Hesus unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Hesus. Now unsa man nga pagkaunsaa nga diin si Ginoong Hesus iya man nga gihimo nga qualified ang mga disqualified
unsa man day naa ni Ginoong Hesus, unsa o kinsa man day siya. Ngayon makita nato sa maong bersikulo sa 27 hangtod sa 29, makita nato nga si Ginoong Hesus dunay katungod. Dunay say katungod sa pag-usab sa direksyon sa kinabuhi sa usa ka tawo. Nga makita nato sa diha nga nakita niya si Levi nga naglingkod sa iyang nga opisina, nga giingnan siya ni Ginoong Hesus nga sunod ka nako. Nga din like makita nato nga sa dihang giingnan siya ni Ginoong Hesus nga sunod ka nako, like wala nagpalingog-lingog si Levi, or like gibaliwala niya ang pagsulti ni Ginoong Hesus nga sunod ka nako. Hinoon sa dihang maingon si Ginoong Hesus nga sunod ka nako, diha dayon si Levi misunod. Og at na-mention pa diha nga gibiyaan ni Levi ang tanan og misunod siya kang Hesus. Makita nato ang katungod or ang authority ni Ginoong Hesus sa iyahang pag-ministry, nga bisan sa iyahang pag like sa kung sa kon like kausa lang giingon ni Ginoong Hesus, but diha dayon ning follow si Levi. Nga makita nato nga si Ginoong Hesus duna say katungod sa pag-usab sa direksyon sa kinabuhi sa usa ka tawo. Nga diin sa maong nga gibuhat ni Ginoong Hesus nga pagtawag kang Levi aron mosunod kaniya, unsa man ang response ni Levi ngadto kang Ginoong Hesus? Unsa man iyang gibuhat, like unsa man iyang gihimo usab ingon nga contribution sa pagtawag sa kang Ginoong Hesus ngadto kaniya. Nga din makita nato diha sa bersikulo 28 nga din sa diha nga gitawag si Levi ni Ginoong Hesus, like makita nato sa iyang kinabuhi nga naa ang iyahang pag-obey, naa ang iyahang pagsunod. Nga din una nga makita nato nga response ni Levi sa diyang gitawag siya ni Ginoong Hesus is willing siya nga ning obey aron mausab ang direksyon sa iyang kinabuhi. Nga sa diha nga diin atong tan-awon sa maong nga passage nga din kung atong i-apply sa ato nga panahon karon, nga diin gusto sa Ginoong Hesus nga kita nga mga tao nga naglakaw sa sayop nga direksyon, kita nga mga tao nga naa sa kahimtang like makaingon ta nga layo sa Ginoo, like walay kasiguruhan sa kaluwasan, nga din naa si Ginoong Hesus willing niya nga usbon ang direksyon sa atong kinabuhi, willing niya nga usbon, willing niya nga excuse me, himuon ta nga qualified diha sa iyang atubangan. Ug ang gusto lang ni Ginoong Hesus sama sa response ni Levi nga din duna tay mga kasing-kasing nga obedience, duna tay kasing-kasing nga willing nga mo-obey, willing nga magpausab, willing nga magpabag-o sa atong matag usa kinabuhi. Tungod kay ngano man andam ang Ginoo nga mobag-o sa matag usa ka kinabuhi sa tawo. Andam ang Ginoo nga mohimo nga qualified sa usa ka tawo nga dili qualified. Ug ang ato nga himuon nga response mao nga kita duna tay kasing-kasing nga andam nga magpabag-o, duna tay kasing-kasing nga andam nga mosunod diha kang Ginoong Hesus. Ug sa ikaduha nga response ni Levi, dili lang kay duna siya pagsunod or obedience, makita po nato sa bersikulo 28 gihapon nga diin gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Siya atong makita nga dili lang kay duna say kasing-kasing nga willing nga mo-obey, but duna say kasing-kasing usab nga willing niya nga i-give up ang tanan. Nga makita nato sa bersikulo 28 nga diin misunod si Levi kang Ginoong Hesus o gibiyaan niya ang tanan. Nga sa dihang sa ato ang kinabuhi unsa may naa nato sa dihang gusto ta magpabag-o, gusto ta nga mosunod diha kang Ginoong Hesus, gusto ta mo follow sa kabubuton sa Ginoo, like kung unsa may naa nato nga mga bati, unsa may naa nato nga dili para sa kahimayaan sa Ginoo, unsa may naa nato nga makababag sa pagduol nato diha kang Ginoong Hesus, do na tay kasing-kasing nga willing nato i-give up ang tanan, willing nato i-biyaan ang tanan para lang kang Ginoong Hesus. O kana nga desisyon sa atong kinabuhi pinakanindot na nga atong gihimo nga desisyon nga gi-give up nato ang tanan para kang Ginoong Hesus. Ingon ana, ug mao na ang makita nato sa kinabuhi ni Levi nga willing siya yang gi-give up ang tanan, yang gibiyaan ang tanan. Tungod kay willing siya nga mosunod sa Ginoo
willing siya nga mabag-o aya direction sa iyang kinabuhi. O ang ikatulo nga response ni Levi sa pagtawag sa Ginoo ngadto kaniya, makita nato nga sa bersikulo 29 nga rin unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Hesus. Nga din dili lang kay si Levi ning sunod kang Ginoong Hesus, gi-give up niya ang tanan. Si Levi usab naghimo og kumbira, so but pasabot sa diyang maghimo og kumbira, like nagpasalamat, nag-celebrate, naghimo og pahitungod sa kang Ginoong Hesus, ingon nga ang iyang kinabuhi gibag-o ang direction. Nga makita nato ang ikatulo nga response ni Levi, doon na siya ay kasing-kasing nga mapasalamaton ug doon na siya malipayon nga kasing-kasing sa dihang miabot si Ginoong Hesus diha sa iyang kinabuhi, sa dihang giusab ang iyang direksyon diha sa iyang kinabuhi. Doon na siya kasing-kasing nga mapasalamaton, doon na siya kasing-kasing nga diin naa ang joy diha sa iyang kasing-kasing. Ngayon mga igsoon sa matagos na nato kinabuhi nga diin sa diha nga gusto tang magpabag-o sa Ginoo, like nara ang Ginoo willing nga mobag-o sa atong makinabuhi. Ang gusto lang sa nga i-response nato ingon nga tao sama ni Levi nga diin dili lang kay mo-obey ta, willing nato i-give up ang tanan after ana mahimo ta nga mapasalamaton nga gibag-o ta sa Ginoo. Dili magyaw-yaw, basi nagyaw-yaw tungod kay napugos, like something. But sa ato nga passage atong makita kung unsa ka seryoso ni nga butang nga sa diha nga miabot si Ginoong Hesus sa kinabuhi ni Levi, giusap ang iyang direksyon, giusap ang direksyon sa iyang nga kinabuhi nga diin gitagaan og kabag-uhan ang kinabuhi ni Levi gikan sa iyang nga pagka like kung sa iyang pa nga trabaho tax collector, like corrupt or like makasasala, himo nga pinasaylo sa Ginoo ug gihimo nga nakabaton si Levi og Kristo diha sa nga kinabuhi. Ug ang ikaduha nga nganong si Ginoong Hesus makahimo man sa pag-qualified sa mga tao nga disqualified. Ikaduha, doon na say katungod sa pagpasaylo or doon na say katungod sa pag-ayo sa espirituhanong bahin sa mga tao nga sa ato ang pagkamagsasala, like naay katungod ang Ginoo nga himuon ta nga pinasaylo, himuon ta niya nga diin dunay pagpasiguli ngadto kaniya. Ganin makita nato sa bersikulo 32 sa 30 hangtod sa 32 nga diin naa diha nga diin ang pipila ka mga Parisiyo og mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Hesus. Nangutana sila, ngano nakiguban man kamo sa pagkaon o pag-inom sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala? Si Hesus mitubag kanila, ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundi ang mga masakiton lamang. Which is kung sa ato ang context karon, kinsa ra man day moadto og kinsa man day dalhon sa ospital, ang healthy ba day? So like usual, ang masakiton gyud ang dalhon sa ospital ug ang ospital gihimo para sa mga masakiton para matambalan ang ilang mga sakit. Sa himo sa espirituhanon nga bahin nga diin sa 32 mingon si Ginoong Hesus, wala ako manhi aron pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Nganong gitawag ni Ginoong Hesus ang mga makasasala, ang mga daotan sama ni Levi tungod kay gusto ni Ginoong Hesus nga maghinulsol ang usa ka daotan nga tao. Gusto ni Ginoong Hesus nga maghinulsol ang makasasala nga tao. Nganuman sa dihang maghinulsol ang makasasala nga tao, ang Dios andam nga mopasaylo, andam nga mohatag og kabag-uhan diha sing kinabuhi. Nga rin kana nga mao nga katungod nga gihatag sa amahan ngadto kaniya nga mao si Ginoong Hesus nga diin duna siya katungod sa pagpasaylo sa mga tao ug mao na ang purpose usa sa mga ministry ni Ginoong Hesus aron pagpasaylo, aron paghatag og kasiguruhan sa kaluwasan sa daghan nga mga tao nga ang ilang direksyon sa kinabuhi wala may subay sa iyang nga kabubuton. Nga rin makita nato sa maong kinabuhi ni Ginoong Hesus or sa ato nga passage nga
Ang mga Parisiyo, unsay gibuhat sa mga Parisiyo, nagbagulbol sila nganong si Ginoong Hesus o ang mga tinun-an nakigsalo pagkaon sa mga maniningil sa buhis o sa mga tao nga makasasala. Kining mga tao nga makasasala nga na-mention din sa ato nga passage is mauni ang mga tao nga walay relasyon sa Ginoo, nga sa ilahang nga panahon is mga tao nga dili religious or mga tao nga wala magtuo sa Ginoo. So gi-consider sila nga magsasala og kana usa na sa gibagulbulan sa mga Parisiyo nganong like siya Ginoo unya nakigsalo siya sa mga sasala. Pero unsa man ang rason ni Ginoong Hesus? Si Ginoong Hesus mianhi sa kalibutan aron ang mga magsasala makabaton og kabaguhan sa ilang kinabuhi, aron ang makasasala makabaton og kapasayloan sa ilang makinabuhi, aron ang mga makasasala mahimo sila nga qualified sa mao nga langit nga gitaganan ni Ginoong Hesus sa tanan nga motuo kaniya. Kung wala na gihimo ni Ginoong Hesus, kung wala na niya gibuhat nga pagtawag sa mga makasasala aron makabaton og kapasayloan, aron maghinulsol, aron motuo kaniya, aron moduol kaniya, aron makabaton og kasiguruhan sa kaluwasan, like kita ang pinakaluoy nga mga tao. Apan kana usa kadako nato nga pasalamatan diha kang Ginoong Hesus sa iyang gibuhat nga diin sa mao nga ministry niya nga diin willing siya nga ni-serve sa mga tao, willing siyang nagpakaubos aron ang mga tao makabaton og kasiguruhan, makabaton og kapasayloan diha kang Ginoong Hesus. Muna sa matagusan nato ka kinabuhi, like siguro dili man same ni Levi ta nga taotan kaayo or grabe ka makasasala like inguna na nga level, but doon natay panahon or sa ato nga kinabuhi bisan Kristohanon tad like naagihapon tay mga sayop or naagihapon tay maingon og mga mahimo nga sala. O kana sama sa gibuhat ni Levi nga response niya nga willing siya nga nagpabag-o sa kinabuhi, o willing siya nga diin iyang gibiyaan kung unsa man iyang ang nakababag nga mapalayo siya sa Ginoo. I mean iyang gibiyaan ang tanan aron lang mapaduol siya diha kang Ginoong Hesus. Muna sa matagusan nato ka kinabuhi nga din sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga iyang sangyaw ang mayong balita sa daghan nga mga tao, like sama sab sa tong makinabuhi. Doon natay mga tao nga nailhan nga naglakaw pa sa sayop nga direction. Daghan pa ta nga mga kaila nga nahibaw-an nga diin naapa sa direction nga like layo sa Ginoo o nato nga mga Kristohanon. Dili pa ulahi ang tanan nga pwede nato sila nga masultihan, dili pa ulahi ang tanan nga ato ang masulti si Ginoong Hesus ngadto kanila aron mahimo nga makabaton usab sila og kapasayloan silang mga kinabuhi, nga diin mahimo usab sila nga gikan sa ilang pagka-disqualified mahimo silang qualified, mahimo silang kanang dunay kasiguruhan nga makaadto sa langit. Muna sa matagusan nato kinabuhi naa nato nga diin mahimo ta nga kabalo sa ma-extend sa gugma ngadto sa atong isig katao sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Atong iduka tong ulo magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, dalaygong kanining orasa. Salamat kay Ginoo sa imong nga pulong. Salamat kay Ginoo sa imong kinabuhi usa ka dako nga ehemplo nga gipakita nga din sa imong nga pagministry Ginoo, sa imong pag-ani sa kalibutan nga like imong giayo ang mga masakiton, imong nga gihingilan ang mga yawa, o nga diin ikaw o Dios nagsangyaw sa imong pulong aron ang mga tao makabaton og kapasayloan sa ilahang mga sala. Salamat kay Ginoo sa imong hilabihan nga gugma, sa imong grabe nga effort o Dios aron lang pag tawag sa mga tao Ginoo nga mapaduol diha pagbalik kanimo. Ug salamat kay Ginoo sa matagusan namo nining oras sa Ginoo nga din sa mga kinabuhi usa sa mga bunga sa imong nga gibuhat Ginoo nga nakabaton og kadaugan. Ug salamat kay Ginoo sa mga kinabuhi mahimo usab nga din
mahimo mi nga mo duplicate Ginoo among mga kinabuhi ngadto sa ubang tawo nga makaila diha kanimo, makabaton usab og kasiguruhan mahimong qualified diha sa imong nga gingharian. Ang ayan ka pasidunggan pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen.